Okay, sa pagpadayon sa among hubad sa natawhan, ang Marso City o migi hubada palihog ang adlaw nga natawhan aning Marso City. Okay, kung ikaw nataw sa Marso City, ikaw usa ka batang kugihan. Kugihan sa trabaho. Maningkamot jud aron makahatag sa imuhang ginikanan ug makatabang sa imuhang mga igsuon. Ug ikaw nakay plano manarbaho sa gawas kay aron makatabang kasi imong mga igsuon sa pag-eskwela. Ug ikaw usahay naa say imuhang pagkainot, pagkatihik, pero sakto ng imuha kay di man ta madato ug di ta magtinihik. Ug ikaw kuan ka, makauyab ka pero alisdan ka kay na may makapuhal nimo. Unya ikaw tungod sa imuhang garbo mangita ka, magminyo na lang ka og way gugma imo rang tun-an. Ug ikaw pinangga ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Imo sang mga desisyon mao magtuman sad sila. Mao nay hubad sa Marso City, KC. O ang mga natawo sa Marso 7 aning pitsaha, kung makakita mo ani nga video, please ko tan-awa nya i-like, nya i-share sa inyo mga amiga o mga amigo. Unya ayo kalimot sa pag-subscribe. Salamat.